Nindot kayo pamalandungan no ang ato ang salmo responsoryo. Kung naminaw kita, unsa man to ato ang salmo responsoryo kaganina. Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Tinuod mo, kung ang Ginoo mo timaan sa atong mga kalapasan, kinsa pa kay malahutay ka nato. Wala gayud. Sama rasab ka na sa mga gitinawag sa Dios. Kung ang Ginoo mo tan-aw, mangita kung kinsay angayan, wala gayoy angayan. Sa akong pagpamalandong aning kani nga salmo responsoryo, ug akong gibalikan, kung ang Ginoo mo tan-aw, kinsay angayan musunod sa Dios, siguro dili ako mapari. Kay nga naman, dili man pud ako angayan. Pero nganong nahimo man kong pari, tungod sa gugma o kaluoy o grasya sa Dios, nahimo akong pari. Mga igsoon, mao kini pagpahinumdum ka nato, mao kini gipahinumduman kita in our responsorial psalm today. Kung ang Ginoo mo lantaw sa ato ang pagkatao, wala kita dinhi, walay mulahutay nato. Pero tungod sa dakong gugma o grasya sa Dios, tungod sa iyang kaluoy kanatong iyang mga anak, iyang katawhan, kita ani apakaron, kita nakalahutay. Og mao kini ang pagtulon-an ni Kristo sa atong ebanghelyo karon sumala ni San Mateo. Niingon siya, kun kamo mosimba unya naamoy na hinumduman nga naamoy nasiluan, kamo nakasala or kamo nay nakasala kaninyo, nasilo ka sa imong isig kaingon, or ikaw nakahatag og kasilo sa imong isig kaingon, ang imong halad ibutang dinha, gawas diri sa simbahan, pagpakig-uli didto. Kay ngano man, iyahang punto nga makig-uli ta kay ngano man, bisan og nagampo kita, unya naa kita yung mga nasiluan, ningon ang Ginoo. Kaya ang punto din dili kita andam sa atong pagampo. Dili kita andam sa atong pagampo. Mo na mamalandong kita karon. Dili man kita mga perpekto. Naay mga panahon nga kita makasala gayud. Naay mga panahon nga kita makapasakit sa atong isig kaingon. Siguro mamalandong kita karon. Kinsa man ka ng mga tao nga ako ang napasakitan. Kinsa man ang mga tao nga ako nasiluan. Mas angayan siguro nga to prepare us, especially sa atong pagsimba, especially sa atong pagdawat sa santos nga Eucharistia, nindot siguro nga ato kining sundon ang giingon sa Ginoo. Kay ano nga naman, aron maandam kita mudawat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sa atong salmo responsoryo nindot kayo, ang Ginoo wala naglantaw kanato sa atong mga sala. Hinunua tungod sa iyang dakong gugma kanato, gilantaw kita niya nga importante. Mao nang wala gilantaw sa Ginoo ang ato ang mga kalapasan. Mao nang naapa kita karon nagpadayon. Naapa kita karon naglahutay tungod sa gugma sa Dios. Kay kung ang Ginoo mo lantaw sa atong mga gihimo, wa gayud kita. Sama lang ako na sa akong pagpangandam bitaw during my retreat before my ordination, that's 1 week retreat, gibalikan ako ang akong kaugalingon. Og naka-realize gayud ako, nganong gitawag mo man ako o Dios sa pagkapari. Ako usa ka makasasala, dili ako angayan mahimong pari. But in my prayer, God revealed Himself to me, and He said, kung mangita ko worthy nga tao nga mahimong pari og mga lagad og musunod ka nako, wala gayoy mapari, wala gayoy magmadre, walay mga lagad sa simbahan. Dito na ko na-realize na tungod sa dakong gugma sa Dios sa kanako, nahimo kong angayan. Mubitaw ng ningon, when God calls, He did not call the qualified, but He qualifies the called. Mao ni mga igsuon, pagpamalandong ka nato sa atong salmo responsoryo, nindot pamalandungan. Mao nang kita usab challenge, kita usab challenge nga ato ot kining sundon, no? Para mahimo kitang andam mudawat sa Ginoo.
especially sa Santos nga Eucharistia, ningon ang Ginoo, galakaw, gawas, at tua usa ang mga tawo nga imong nasiluan, pangayog pasaylo. And in that way, mahimo kitang andam. Kay baw kong lisod, mo nang mangayo kita sa grasya sa Dios. Mo nang as we continue in this Holy Mass, we ask God's grace of humility. God's grace to give us that courage, to give us that strength, na ato ang mapuy-an kini pagtulon-an og hagit sa Ebanghelyo karong adlaw. Amen. Palihog manindog.